The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 42:16, I will bring the blind by a way they did not know. I will lead them in paths they have not known. I will make darkness light before them, and crooked places straight. These things I will do for them, and not forsake them. Proverbs 16:9, a man's heart plans his way, but the Lord directs his steps. Job 36:16, indeed he would have brought you out of dire distress into a broad place where there is no restraint, and what is set on your table would be full of richness. Psalm 107:19, then they cried out to the Lord in their trouble, and he saved them out of their distresses. Proverbs 24:16, for a righteous man may fall 7 times and rise again, but the wicked shall fall by calamity. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, kinahanglan ang atong naandan nga buluhaton nga pagsugid sa tanan itong mga salang nabuhat ning adlaw, aron way makabalda kining maong nga sala, dili makabalda o makababag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo higalang, wala pa'y kaluwasan ang imong buhaton maong paggamit sa imong kabubuton. Aron ikaw maghahimos labing menong danong desisyon. The decision to believe in the work, salvation work of the Lord Jesus Christ. That way, you believe in Him as Lord and Savior. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain no sa mga adlaw ngay mong gipadangat sa among kinabuhi. Buhi pa kami ning lawas, kinitimailan nga nagapadayon pas paglihok ang imong plano sa tagstag sa namong kinabuhi. Busa niya pa kami, buhi pa o nga kami, imong gihatag kay gayunan sa pagpadayon, sa pagtuon sa imong pulong, aron mao kini ang makadugang sa among pagsalig diha sa imong grasya. Salamat o Dios ning among Bible study through the YouTube. Adlaw-adlaw kini among ginabuhat agi og tuman sa imong mando nga patubuon ang among kalag pinagi sa pagtuon sa imong kamatuoran, learn your word, study your word, sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo aron sa ingon niya na makakabot kami sa among tumong nga maong espiritual ng pagkahamtong. Salamat ini nga among Bible study uban ni kami karon. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers,
mga higala, mga silingan, mga igsuon diyan ni Kristo or fellow believers, we are still concentrating on the Doctrine of Sin. Okay, mao kani doktrina pagtulunan bahin sa sala. Now, last time atong gisgutan nga kining mga sala nga atong gitun-an karon giduputan, kini dili lamang kay ginahimos mga di magtotoo, kundi hasta mga magtotoo. Yes, mo bitaw tong naay mangutana nga mahibong katingali mabuhat ba din maong mga sala sa mga magtotoo? Oh yes, mabuhat ni sa mga magtotoo. Kaya na, pamanggod tayo, kinaiyang makasasala. Now, you see, ang mga magtotoo, ang atong gisgutan, kung bahin na sa mga sala. Kaya siguro kung makapangutana yung ka, nga tinuod bagod, nga makahimo ang mga believer ang mga sala. Yes, tinuod, makahimo. Matud pa sa akong higala, makahimo jamo, Tagalubok, Bohol, nagsulti na makahimo jamo. Ang mga magtotoo, mahinungdan nga, gikinahanglan nga atong tunan kini mga sala aron atong mahibawan labi na kanatong mga magtotoo humoingon unya tawag sala man di ay nang ingon ana. Sumo ka nang gisangkapan ta sa Dios o grace recovery technique 1 John 1:9 aron mao dayon kani atong hulbuton. That's the thing we pull gikan sa atong kardiya, mentality of our soul, o gamito nato diha humanta mo luka pa tungod sa atong pagpakasala. Mao na winner believer. Just keep on keeping on aron makabarog, makakinabuhi ta sa spiritual life pinagi sa pagpadayon pagsibog sa unahan. Mao na rebound and keep moving. Okay? Now, sa atong pagpadayon sa paghisgot niini, atong tukbilon karon ang sunod nga gilistang sala diya sa atong teksto nga hinumdum ka Colosas 3 versikulo 5 ngadto 9. Colossians 3:5-9. Now, unsay sunod nga sala nga gilista diha? Ang sunod, di ba, slander? Now, ang slander, ang Grigong pulong niini, blasphemia. Kini nakahulugan to speak against someone in such a way as to harm or endure his or her reputation. Pagdaot ba? See, mao na ang pulong blasphemy hinggawas ana. Kay kung naa kay gisulti batok sa Dios nga dili mao o dili sakto, dili sibo na makaibaw tag blasphemy kana. Pagpasipala sa Visayan. Then ang sunod mao ang gitawag og abusive speech. Abusive speech, abusadong inistoryahan. Pero sa Visayan nga Biblia gisulti diha og mahilas nga sinultihan. Naambot og unsaon ninyo pag-translate ana kay diha it says abusive speech. Eskrolohiya sa Grigong pulong o kini nakahulugan og obscene, foul language, shameful or ugly speech involving culturally disapproved things. Now, unsa man ning pasabutan ni? Abusive speech or kining mahilas, unsa man mahilas nga sinultihan? Well, panalita pamalikas. That's what it means. See? Abusive speech, pamalikas. Okay, sunod, pamakak. Na imong alinggatan, you will notice nga kini mao ni ang sagad nga ginabuhat
sa mga katawhan, magtutuo ka ba o dili. Okay? Well, pamalikas, mao to'y last na itong isgutan. Ang sunod, pamakak, syudumay. Now, ang syudumay, it means not only the communication of a falsehood, ang pag-manufacture of bakak, but also the intent to deceive, nga dunay tuyo sa pagpangilad. Ang pagpangilad, bakak man, di ba? Mao na, bakak ang pagpangilad. Like for example, mayon ka nga, mulukat kag lisensya. Unya ang lisensya, malukat lang nimo, kinahanglan kag 16 anyos na ang imong edad. Pero imong edad, 15 pa. So, magama kag murag kana bang mga ingon na, that is lying. Pamakak man na. So, mao ni nga, ipanglista ni ng mga sala. Now, okay. Adto ta sa daang tugon, Old Testament. Unsa naman po gisulti sa Proverbio Kapitulo 6, versikulo 12 ngadto 15. Usa ka tawo nga way hinungdan, mao na, worthless, right? Usa ka tawo sa kasalanan, mao siya nga nagalakat nga may usa ka masukihong baba nga nagapangidhat sa iyang mga mata. Uy, pagbantay mo anang mangidhat og mata, bantay mo ana nila nga namulong uban sa iyang mga tiil. Uy, unsa naman ni? Who signals with his feet, matud pa sa in English, nga nagabuhat og mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo. Bantay gid sa mga taong iyon ani. Na, atong tan-aw ni, you see, ang Hebrewanon baya may pagkabalaknon, poetic, and this is in the Old Testament. Okay? Maunang, ububasa mo ani, lisod. Mo bitaw ng Old Testament lahi sa New Testament, basta magtuon ta sa Old Testament, kinahanglan na ibaw kas Hebrew. Unsa ning kalaki sa Hebrew. Kaya moingon kag parihara na. Unya sabto nimo, mo bitaw nga naay uban ng mga tao nga magdadag Bible. Unya inig-abri nila sa Bible, moingon sila, kining binisaya ra. Pertilayo karas tinuod ug moingon pulog kining King James ra. Di ko anang King James kinirang. Dili magsilbi ko na. Kinahanglan nga atong masabtan kung unsa ang nganong naingon ana mang kanang pagkasulti. Moingon lang kag murag di man ko kasabot ana. Siya nga mangidhat og mata atong bantayan, ngano man din yung mangidhat og mata, sala man na, uy sala din yung mangidhat, uroy og na ako'y sakit, nga murag mo ingon ko ana, mo na itong klaruhon, mo bitaw na, kay pwede ba yung magamit ni, kay tingalig na mo ingon og, tanawa na anas Bible, you see, ayaw gyud mo pangidhat kay kuyaw na. Ayaw gyud mo signal sa inyong tiil. Kana bang moingog tuara. Moingog tingali kag naunsa naman taon tani. No, it's not. Mao bitaw nang importante nga atong makita kung unsa kining gisgutan dinhi ug nagasulti dinhi nga nagabuhat ug mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo sa kangkinsang kasing-kasing ana ang pagkamasukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay nga nagapugas sa pagkiglalis. Versikulo 15. Busa ang iyang kalisdanan mudangat sa usa ka
hinanali siya mabungkag ug nga niana walay arang ikatabang. Now, unsa may pasabot ni ini? Now, in general, kining tanan naaman gyud ni sa Old Testament. Proverbs 6 verses 12 to 15. Kini nakahulugan nga in general usa, okay? In general usa. Di usa nato kuhaon ang verse by verse. This means that troublemaking, ang pagbuhat og dautan, ang pagbuhat og kasamok, it is often generated through the mouth in gossip. Tinuod man po na, di ba? Magsugod gani ka og gama og mga istorya, ang tuyo yun nimo maong paghimo gubot. Mao man yun na. So, generated through the mouth in gossip, maligning, and judging. The mouth is the external nga butang nga gamit. So gahisgutan din og usa ka troublemaker. Kining tawana nga gidescribe sa Proverbs 6. He is arrogant, jealous, implacable with revenge motivation, which is evil. He is a gossip and guilty of inordinate ambition and inordinate competition. The troublemaker is a disaster in the local church and in any organization. Troublemakers are always uptight. Ang sabot pa sa butog uptight. Ang uptight nga tao, dali rang masuko, ug bisag kuhiton ra nimo, pikon. Mao na, pikon, uptight. Ang mga troublemakers are always pikon. No, ngano man. Bukang ngano. Tungod kay in their mind, these people are always better than everyone else. Ang ilang unahuna mao nga sila mas maayo. Mas maayo sila, sila'y pinakamaayo, ang uban dili. Now, mo kini ang grupo sa bersikulo. Atong tanawon ang primero. A worthless person, a wicked man, is the one who walks with a perverse mouth. Now, mao na atong isgutan kaganiha. Unsay binisaya og perverse mouth. Now, perverse mouth means masukihong baba. Kini nagkahulugan, mao ni atong giingon kaganiha. This means that troublemaking is often generated through the mouth in gossip, maligning, and judging. Basta naaga ni musugod og chismis, musugod og istoryag mga dautan, ang tuyo ra gyud ana, mao ang dautan. Ang tuyo gyud, mao ang dautan. Ang tuyo gyud ana, mao ang paglawgaw, kung sa ato pang inistoryahan, mao man gyud na. Apan, makahimo bagod ang usa ka magtutuo ana, Christian? Well, the mouth is the external manifestation of one's character and disposition. A twisted, meaning a false mouth, emphasizes the sins of the tongue. Kini kung perverse atong tanawon kini ha. Kining perverse mouth nga gisgutan dinhi sa original nga Hebrew is twisted ang original niyang translation. Unsa man po'y binisayag twisted? Tuis, di ba? Mudawat ka ba niya na? Tuis. Now, kanang perverse mouth, ang kinaduulan nga mugawas nga description ana niya nga gigamit sa original nga Hebrew nga twisted
kanang ato bang tan-awon nga gansilyo, nakakita ka baka o gansilyo? No, kanang gansilyo kay ang pagsud ana sa kanang imong tanod ba, twisting man kana aron dili na mabadbad. Okay? Kay mura mag kawit-kawit man na siya ang gansilyo ba, aron ang resulta di na mabadbad. Now, mo na gigamit sa Hebrew. Kanang gigamit sa Hebrew nga perverse mouth. Ang gigamit ni ining masukihong baba, ang original gyud na twisted na siya. Kaya nga naman. Kaya ang buti pasabot gyud ana, kay kung sige man galing ka og ingon ana, mo resulta na nga kadugayan di na mabadbad ang resulta sa imo gihimo. Nakakita ka ba? Kasabot ka. Ang mas grabe sa original nga Hebrew, kining buti pasabot ning ingon ini nga bersikulo ang iyahang pulong. Mao nang sa Binisaya, gisulti lag masukihong baba. Pero it does not give any justification to the original Hebrew. Right? Mao na nga sa atong pag-explain nini, atong gipagawas kini, a twisted false mouth emphasizes the sins of the tongue. Ang meaning ini, kanang maskuyong baba, ang butbasabutana, sala sa dila, sins of the tongue, nga atong gihisgutan. Then, we go to the next verse, versikulo 13, aniya na. Mauna ni pangidhats mata. Okay, unsa man gud ning pangidhats mata? Okay. Kay diha mangyoy hinunta sa original nga Hebrew, dili na gani usahay murag di na madaog laktod i-translate in English o sa Binisaya. Kinahanglan i-describe gina. Kaysa kini mga panahon, sa panahon bas pagsuwat ani, oh by the way, I think itang tanan na hibaw, nga kung mo biyahe ta, kanang mo panaw batas laing nasod, laing nga country ba, labi na kung kanang maong country, dili kaayo ilado nato, importante kaayong mahibaw tag-unsa ang ilang kultura. Musta? Like for example, kamong umaadtuay sa Saudi, butang ta, sa Middle East, kinahanglang mafamiliar mo sa kultura sa mga Arabo dito. Unsay sakto, unsay dili. Okay? Bisan gani ka mo nga buot mo biyahe nga to Singapore, for example. Now, lahi baya po sila mga kultura dito. Umuadto ba mo sa Middle East? Lahi po ang ilang kultura dito. O sa, especially we are talking about Middle East, ang Middle Eastern culture din atong makita. Ang kining versikulo 13, naghisgot gyud ni sa culture sa Middle East. Maong okay, itong yun ha. Padayon ta sa paghisgot ni versikulo 13, naghisgot man ta bahis troublemaker. Okay. A troublemaker has body language. Winking. Kung sabot pasabot, winking means you wink as you run down someone. Mao na to'y atong hisgutan. To signal with the feet means to scrape the feet. It is rude to point with the finger. All this is the body language of mockery, ridicule, and derision. A troublemaker gets his kicks by putting other people down. In other words, unsay bud pasabutan nga ang mangita gubot mao gyud ng tao nga manlupig.
kung mahimo iyang lupigo ng tanan. He himself is a slug, but he can put down other people. Dili ni mo siya masaway, apan kusog siya masaway sa uban. So, who signals with his feet and points with his fingers. Now, adto ta diretso sa sunod nga bersikulo 14. Unsa man pod ng sunod nga bersikulo? Who, with perversity in his heart, continually devises evil, who spreads strife, sa kang kinsang kasing-kasing ana ang pagkamasukihon nga nagalalang. Okay? Unsa may gilalang? Nga nagalalang sa unsa? Naglalang og dautan sa kanunay nga nagapugas sa pagpakiglalis. Ambot pasambot nato dinhi nga perversity sa Bisaya pagkamasukihon. Unsa man ning pagkamasukihon pod? Di musunod, right? Di musunod. Di musunod kung unsang sakto. Kung unsay sakto, di musunod. Di musunod sa unsay angayan. That is why perversity here is actually what we call deviation from doctrine. Naibaw gud siya unsay sakto, naibaw siya unsay klaro. Di lang yun siya mo sunod. Sabot? Now, the troublemaker does not go by what the Bible says is right and wrong. Some believers spread the word. Some believers spread strife. So, with perversity in his heart, continually devises evil, who spreads strife. Now, ato ning ipadayon ugma, kay murag ning lapas na tas atong oras. So, dinhi atong tukion ang sunod nga bersikulo 15. Okay? Ayaw sipyat sa pagsunod niini. Magampo ta, amahan na mo langit nun. Salamat. Sa imong pag-uban ka namo, pagtudlo ka namo sa imong kamatuoran ni adlaw. Hinaut nga kini makadugang sa mga panalangin nga among magamit sa among pagkinabuhi. Grasya kining tanan. Bisan pa kining among Bible study through the YouTube. Salamat nga mo kining gipahimuslan. Pinagi sa mong paghatag ka namo kay gayunan nga kami makapadayon gayud sa pagpakaon sa among tagsatag sa kakalag sa imong mga pulong. Salamat. Nintanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.